Magluto na sad me. Magluto umig sinigang. Ulo sa baboy. Asang sugang. Yati. Tarungan yun na diya. Plaster. Asa galing? Yati. Asa lighter? Agay. Yati ning. Halinga, sig tanaw. Tanaw. Halinga. Asang kahoy? Yawa. Agay. Saman sa ni kabugat sa daning mga kahuya. Paspasin na diha. Agay! Oh, nahaling na. Asang kaldero? Yati. Sa man ni kahugaw sa daan ni oy. Aw. Limpyo ra dagsod. Ayay, init na! Asang matika! Asang us baboy! Iyawir! Kun, nang snapan lagi na! Asang toothbrush! Ay, kumain ka, maludaan ka! Manungay na! Iyawir! Saan mo toothbrush? Yilo kay ngipon! Sapanin ninyo sa amri tibuok! Tibuok mo na os baboy yung yatag! Asang labas! Asang luwag! Asa akong gipatsap nga os baboy! Iyay! Api! Sama tarunga sa ninyo! Oh! Namikat! Next na, panagod! Gadbuso kayo! O napaig ng labas! Lundi o hiniwa nga os baboy! Ano, snap? Ay si bugal-bugal diha kay tano na to ni! Asang suka! Yawir! Kuhaan niya, Bi? Kuhaan! Nahurot na to! Wala na ba kayo kapalit? Kuhaan lang ka na! Asin o pitsen! Pagdali! Ako na ning timplahan! Wow! Ako ni irot ng pitsen! Balik 20! Oh no! Sama na, wak mo na, buslot eh! Pagdali kaya man sa daan naglihok in town, oy! Asang tabon sa kaldero! Yati! Saan ni kahugaw sa daan, oy! Atong putaw-taw na gamay! Oh, niitos na! Asang iba! Asang tubig! Yawa! Yape! Pinagaligo! Luto ni! Isulo galon!
Lo lagi ka boss. Saba mo dia. Lisod ning titkok ta. Asa lagi tubig maupsan eh. Isuno galon. Yati. Isuno lagi og galon. Yati. May magniampon lang ka boss. Ay musik ba na dia? Oh, kani sakto na di. Oh! Sa Ako nang taguban. Iduso na kahoy. Oh, lata na. Asang repolyo? Wala. Ingon ani ko magluto. Ibalik ang asin. Oh, tilawi! Oh no! Tapaan! Oh, tilawi! Yummy! Kamparat! Buang! Unsay parat! Sakto kay kumutimpla! Ilawe! Oh! Yawa! Sakto ra! Parat ya! Parat ya mo day! Ato sa pabukalong usab! Oh, okay na! Naluto na akong sinigang nga o sa baboy! Luto na! Ngao na be! Ya! Mangao na ta! Magluto na sad be! Magluto mig sinigang ulo sa baboy! Ay mga kabuang, shout out na sa tayo. Shout out ni Madam Rosalina Bugayong ang iyang mama nga si Romula Bugayong og iyang duha ka anak nga si Mark Francis og Nolinel Bugayong og ang iyang duha ka amiga nga si Ginalo Darunday og si Shirley Abiliana from Davao City. Shout out sad ni Jimar Bonita. Shout out sad ni Angeli Benario og nagpa-shout out iyang mama si Tia Libet Cantil Benario og shout out sad ni Pasanti Vlog from Negros Occidental og shout out sa nag-serve na ko kanina diha ilang Solping Meat Shop si Charlie Main Reponte. Shout out ko ni Abelardo Lopez taga Mabulo ni siya. Kauban na ako sa una sa South Central Hardware dito sa Upaw, Mandawi. Og shout out ko ni Jisa Arnosa Sarol, igagaw na ko na taga diha Ubos. Montibon Sarol no. Anak ni Jesus Ginoo. Og shout out sa day ko sa day mga kauban din ako sa Tahiyo Cement Corporation day sa South Population day sa mga packer og sa mga big bagger. Sa nakailan ako diha mga idol. Please support and hello. Share and subscribe. Og sa kuan day sa mga kauban din ako nga mga truck boy day. Shout out to mga idol. Og maro to mga kabuang palihog kog Palawag ako support sa channel ko Arena Desma TV. Tuloy din mo. Yes, break it down. palihog kog subscribe sa among channel si San Fernando Viners og palihog kog follow sa among FB page San Fernando Viners.